RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 30 anyos, taga San Roque, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati, kawa na ako masabti kung nganong murag wa siya klaro nga diagnosis. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Jasmine, pareho kong tiwas ani nga mga paperworks, ha? Sige ma'am. O kinalan nga mahuman na tanan today, kay gamito na ugma para sa presentation. Okay ma'am. Thank you. Overtime na sad ko ani. Sa yuhagod ni mo ni Matanak, di ba alas 3 na mas kadlawon ka natog? O pa, ako manggihuman ang tanan akong trabahoon, good? Na kinahinay lang ito si mong kaugalingon. Nahibaw ba ihag kang lawas lang atong puhunan, ha? O pa. Ang kapugat man sa kong uwi. Malipog man ko. Girl! Wala lagi ka mag-lunch. Ay, nara ko'y gitiwas nga trabahoon, girl. Uy, kaon sa kuno. Tanawa, oh. Unus pa narabak ka. Grabe man sa kamudag trabaho, uy. Mura magdagan kay kagibuhi. Di man sa kuganahan ko't nga di na kumahuman ang mga trabahoon. O nya, girl. Wa man ikaw humana ng atong trabaho sa office. Ayaw presyura imong kaugalingon, uy. Uy, unsa ka, uy. Uy, Jasmine! Uy! Oh.
Nak, maayo kay ipapauli kasi inyong supervisor. Para magkapahuway ko ko pa. Nak, masin ba yaw hinahina na nang naningil imong lawas, ha? Gibaliwa ran nimo. Okay ra lagi ko pa. Makapahuway lang ko gamay, oh. Okay na ko. Nak, Ay, kasakit sa untiyan. Pa! Oh. Pa! oh nak, nausa ka. Sakit kay nga Tama. kuntiyan. Jasmine, dili na ni maayo, Jasmine. Dadun natin ka sa ospital. Grabe lang gid ko kakumpiyansa sa akong kaugalingon. Bisan og nana ko gipamati, nagtuo ko nga mawa ra siya kung makapahuway nako. Unya, Base sa imong lifestyle, murag sobra ra gyud ka ka-stress imong trabaho. marag mao sa naiduda nako, Dok. Ma-pressure manggod ko, Dok. Uy, magsigi ko gunahon na sa akong trabaho. Hinungdan nga, di na po ko makatug dayon. Magsigi kog overthink kung wabay palpak sa akong trabaho. O baka, basig na mga trabahoon ba nga nalimtan ako. Mga bisan og nagpahuway ang akong lawas, ang akong utok nagsigi paghihapog hunahuna sa akong trabaho. Sa ato pa, anxious ka pirmi. O, Dok. Mas mayog buduol ka sa psychiatrist aron ma-overcome na nimo ang imong anxiety. O matuduan ka kung saan nimo pag-control ang imong gibati. Okay, Doc. Jasmine, anak. Nalipay ko ngawa na kay ka magpadag pressure sa imong trabaho. Gimanage lang na kong tarong ang akong oras pa. Aron dili ko magkarakara permis trabahoon ba. O gihinay-hinay na ko ang tanan. Gani, magsugod na po kong exercise. Kay maayo man ko na para maminos-minusan ang akong anxiety o stress. Oh, maayo ko mao ka na, anak. May gani kay nindot kay ang panahon ron. Nagka-checking yut ko. Agay. Agay. Agakuntihan. Tabang. Tabang! Unsay problema sa kong anak, Dok? Dili kami makahataw og diagnosis nimo. Pero based sa imong mga symptoms, posible nga doon na kay gastrointestinal problem. Unsa? Sa ato pa. Dili din ni simple ra nga stress ug anxiety ang akong gibati, Dok. Ang mental stress o anxiety man gud, posible nga makakos og digestive issues. Pero aron makasiguro, kinahanglan kag mga lab test aron mahibaw-an nato kung unsa gyud na imong problema nimo. Unsa? Dito na ko ma-realize nga dili gyud ay kakumpiyansahan ng stress. Ug ako rang giabusaran ng akong lawas.
Hinungdan sa ako mga gipamati karon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nagyoy mga higayon nga dili na ko malikayan, nga grabe nga akong pag-overthink, ilabi na bahin sa akong trabaho. Unsaon ako pag-atiman sa akong mental health, aron mapungan ang epekto sa stress sa akong lawas. Ikaduhang pangutana, matud sa doktor nga ang stress ug anxiety mo'y posible nga hinungdan sa akong digestive problems. Kung dili na ko ma-handle ang stress ug anxiety, posible ba nga mo grabe pang akong gibati? Nga labaw pa aning akong gibati sa akong lawas karon? Ikatulong pangutana, kung mawa na nga akong stress ug anxiety, posible ba nga mawa ra ning akong digestive problem bisan og dili na ko magpa-check sa ospital? Ikaapat ug katapusan, gawas sa pag-exercise, unsay laing paagi nga ma-maintain ako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health? Palihog, tabang ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if it makes you happy, it's never a waste of time. As long as it is legal. Kaya ingon man si Dr. Obra nga basta ma-happy ko, wa ko magsayang sa akong oras so git-hit kog siya mo. Ayaw lang po na. Something socially ug morally acceptable. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Hasmin, 30 years old, taga San Roque, Talisay City. No? Musta naman yung mga Talisay. Musta naman si Gilbert ug si Edie Enriquez ba to? Or Espina? Talimutan ko apelyido ninyo. Si Kuan. Yung mga taga Minglanilla dapit, no? Nestor ug Linda Pasaylo. Nining Sabruso, Kunsing Ulasiman, Doktora Ulasiman Musta, Jane Kanyada, Mulin Minsan, Ryan Mirascal, mga Ingasca family, no? Musta naman si Minty, o yung mga si Sarah, Minty, Albert, si pa to? Limot na ko, si mga Sanchez family, sa Tubod, Minglanilla, Cebu, si Chini Jane, o si Arlie Rene, Eddie Espina, o Gilbert Espina, sa Dumlog, Talisay, no? Si Roger Aligarbes ug si Nora Husayan diya sa Talisay. Ako ni mga kauban sa Lions. Kauban ako ni sa Lions. Inaot nga dili ko ninyo tawgon og honorable kay dili maayo. Murag insulto, murag sarcastic. Ayaw kong tawag honorable. Okay, so going back to our sender si Hasmin. Punto medikal ang problema ni Hasmin. Unang pangutana, naagay mga higayon nga dili nako malikayan nga grabe ang akong pag-overthink. Labi na basin sa akong trabaho. Saon nako pag-atiman ang akong mental health aron nga pugngan ang epekto sa stress sa akong lawas. Bago lang ko nag-lecture aning burnout syndrome Hasmin, no? Kaya manggod, overwork ka, kay kinabuli ka, grabe ang demand sa imong multitasking ka ba, overwork, no? Daghang kay kag mga assignment. Dili ka physically, mentally condition mo nang resulta sa burnout syndrome. I'm not sure if I can still remember. Republic Act 11036, no? Republic Act 11036 na tong 2018 ni siya na enacted into law. Nga atong balaod ni sa Pilipinas naga-sugyot o naga-require sa tanan nga mga company, private nga companies nga incorporate ang mental health issue ngadto sa mga empleyado sa workplace, no? Kay unsaon man pagka-productive sa mga empleyado kung sila dili happy sa ilang workplace, kung sila naga-develop og kining gitawag tog burnout syndrome. Daghan sila gipamati sa lawas kay dili siya kontento sa iyang trabaho. Kaduhang pangutana, matud sa doktor nga na stress o anxiety mo possible nga hinungdan
sa akong digestive problems. Kung dili na ako ma-handle ang stress o anxiety, posible nga mo grabe pa ang akong gibati, nga labaw pa aning gibati nang sa akong lawas karon. So, stress, anxiety, burnout syndrome, guguhan in hand, so may mga kuanan mga simptoma, mga psychosomatic signs and symptoms, laban ng ulo, ng kay digestive problem, nga weak ang imong lawas, dali ka kapuyon, hanguson ka, sugmupitik ang imong kasing-kasing, panington ka bugnaw, low ang imong focus, imong memory, sudaghan you are more prone to commit gross mistakes in your workplace, irritable ka or kuan ka, emotionally labile. So manay mga mahitabo sa mga empleyado nga nagdevelop anong gitawag na tong stress due to burnout syndrome. Balikon ako, naani siya'y alibyo, advising the person to go on vacation is not advisable. Kay kung ang focus or ang diagnosis depression or stress, pagbalik na burnout ang problema, magbakasyon ka. Silang kay po kagunahon na, nagbalik na ko sa trabaho na, gihapon to nga akong supervisor nga isog kayo, sigahan lang kong pangitag sayo. So, mo na may tabo. So, kinala mo, konsulta mo og healthcare worker, healthcare professional, mental health care workers, para mahatagan mo og sakto nga tambal og counseling, no? Sunod nga pangutana, kung mawala na ang akong stress o nga anxiety, posible ba nga mawala ring akong digestive problem bisan og dili nako magpa-check up sa ospital? Ako nang ginaingon, kung stress, anxious ka, na kay burnout syndrome, multiple signs and symptoms may tabo. Dili lang gastrointestinal, kundi daghan pa, no? So, mura kag nag-bloating ang imong tiyan, wag nagbutod, mura kag nag-ilbiim, di ka kasabot. So, magdaguok because of stress. Mungadto ka sa CR, wa man pud ka nag-loose bowel movement, pero uncomfortable gyud ang imong paminaw sa imong tiyan, usanas mga simptomas sa stress, kining anxiety, o maligin na akong ibalik-balik og ingon burnout syndrome. Naani tambal, dool og usa ka doktor, preferably usa ka psychiatrist, no? Naamamostalisay, no? Bay dako kayo dihang South of Cebu Medical Center. Ingna lang Dr. Agos, ingna nga refer me doc ni Dr. Obra, no? Any doctor can prescribe anti-anxiety medication, not necessarily psychiatrist, no? Kaya ako psychiatrist man ko, pero mangupira man ko, minor surgery. Murisita man ko antibiotic, murisita man ko para hubak, para high blood, basta medical doctor. Pero kung naay psychiatrist, mas maayo. Kaya mga magini ang among line of specialty. Kung way lain, sakit sa doktora ko, murisita na, alprasulam, o sa mga benzodiazepine, pwede naman ko na. Ikaw pa ito katapos ang pumunta. Gawas sa pag-exercise. Kung sa'y laing pamaagi nga ma-maintain ako ang balance sa akong mental health o sa akong physical health. You must find a way nga ma-deviated ang imong mind sa something positive. Then you breathe, slow deep breathing, you do slow deep breathing, proper diet, exercise, kanang kaya lang, di kayo extraneous. You talk to people nga katong giingon ako sa makadaghan, nga maayo maminaw, dili judgmental, dili siya maritis, nga musabot sa imong kahimtang. Preferably mas magulang sa imo in terms of age and educational attainment. Kanang mo empathize, kanang mubati nga imong unsa asang imong kahimtang nahimutang karon. So dili nang mga tao nga mga chismoso, mga maritis. So mga na then consult you seek professional help. Alright, so now nakasabot ka sa kung explicar ni mong husband dia sa San Roque, Talisay, no? Sige ba ko gana na yung lugar? Dia sa Dawis, musta na may mga emphasis family dia sa Dawis, mga kong silingan, no? Kaya nabay ako duha ka puno ang saging dia. Inautotag magka-timing ko manong mumoy, no? Ang saging dia man ako, makatilaw po ko ng akong saging dia gamay. Alright, so ngadto ni Hasmin, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayong pagpaminaw nyo sa itong mga RMN program with Atty. Eileen Batan sa legal nga mga problema. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman. Daghang salamat o maayong